Lunes tata. Panagsisingil ni Lending. Sigurado awan ti umay nga agsingir. Sigurado ak napabot nganday di nga kolektor ti amuna ka talaga nga bagtitak. Kung nagtupay kahit abaw, nagsaya at may tikakapyan na ni Madam Juna. Kung nagtupay kahit nga ginbabagtitla ay ano matakasan na lang ti responsibilidad na. Naglaing ka talaga, sir. Nuwapay nga tatam lang gamin nga napanunot nga ginbabagtit. Sigurado talaga nga han umay ngagsingir dayjay. Stress free ni Madam Juna tata. Peaceful mind. May tikas ti gayam natarayak man ti utang ko ni Red. So nga, tukwartak itak ko pagbayad ko natin di parcel ko. Pwede ko na nalalaing ka nga sa ako. Naguri ka lang. Kasla ka sa pulak sa mananti. Agpa-manicure, pedicure Solve. Stress free. Ako ay may lubo. Lumipad sa langit. Ay, ito sa mga DJ na alam mo, bisbisin ako. Ako ay may lubo. Tumawat at di makanyo. Nembag ngal daw yaw. Dumawat ak man ti kwarta antay. Paggatang ko lang ti kanag. Gani, mabisbisin ako antay. Dati bagtit, nagapgapon na nga tayo dahito nga bagtit. Naapo ka kaasi. Ay naapo. Kaasi na talaga dahito nga bagtit. Agure ka man ta. Diyan sa tibarayak ni Tito. Ika man lang nagagapon na nga tamo dahito ay nga bagtit. Kaasi mo, di man lang mo inikan ti naganak na mo ti pangkaan na mo. Di balita. Awan mo't data yung singer ti Lending. Sigurado na mati da nga bagtitak. Pagbayad ko ti parcel. Guri ka, pangkaan? Ay naapo, nagdungrit ka mo't na napetad dapat ti pranat na likod mo nga. Wala, nagagapwa mo ngayon nga dagito yung alimutamot mo. Kaasi ka mo't. Dapat i-truck ko ako yan, te. Wow, nagkadumot kwarta yan. Niya? Ala, nagadukwarta man di, tapos kwat-kwatro tinted mo ka niya. Magimot ka mo, tingga nakadado ti kwarta mo. Ala, kabagbayad ko dahito, iti parcel ko. Sumangpot damdama dati parcel ko nga pang make-up. Sungang ka nga gririn. Umanay dati nga paggatang mo tinapay mo. Nagimot ka mo, tinantay. Nakadungdungrit ka mo. Kwarta mo, te. Ay, naman. Imot ka nga talaga. Well, una-una yung ti pagbayad mo ti parcel mo, pagbayad mo ti utang mo. Eh, humanay da ito yan, nga pagbayad mo, dyan ti linding mo. Hanggang nagbayad din na palabas. Tapos, bayad mo tatakin advance round, dyan duma. Una pa, una ang kiti data, pagbayad mo ti parcel mo, pagbayad mo ti linding mo. Pagbayad ko ti parcel, sir. Pwede ko na mautakan nak. Kung nagtupay ka't nga gimbabagtit ka laan. Hindi na palabas kay mayat. Kiso nga, ayang agbalen, dahita nga taktikam. Madam Juna.
pay kay diti straw ka mount. Sir, pagbayad ko ti parcel. Sumangpat damdam. Sumangpat damdam masaradi ko rice cooker may. Dapat advance mo nga ka. Ay na, nitakamal lang yun ay. Bayad mo ti parcel ay. Nagbaling kanyak ta kita.